Nining kagabihon, ang ato nga mga pagtuon, nining nga swito, ato lang ikiling ang ato mga kasing-kasing o ang ato mga nahuna, kay tingali makaingon kita nga dili kayo kini importante sa ato kinabuhi, apan kun ato tukion ang balaan nga kasulatan, mao kini ang pinaka-importante nga naman nagahisgot kini hilabi na sa ato umalabot nga mga panahon, kay gisulti naman daan kini sa balaan nga kasulatan. So nini nga kagabihon, isip sa pagpangabli sa ato nga swito, nini nga kagabihon mga viewers diha sa FB, diha sa YouTube, o kung asa man kamo karon nga suok sa kalibutan sa maabot niini nga Sibya, pinaagi diri sa ato nga platform sa social media. May gabi kaniyong tanan, og kining pulong sa Ginoo mao kini kayo ang pinaka-importante sa ato nga kinabuhi. Ang balaan nga kasulatan nagahisgot kini siya. Gaingon siya dinhi mga kaigsunan, kun aduna may propeta nga magasulti kaninyo, ako nga Ginoo magahimo sa pagpahibalo nganha kaninyo unto him in a vision, and will speak unto him in a dream. Og magapakita ang Ginoo pinaagi sa pananawon, pinaagi sa pagmando sa Ginoo, og ang Ginoo makigsulti diha kaniya, mao kini ang balaan nga kasulatan gipang sulat kini sa mga propeta minanduan sa gahom sa Ginoo pinaagi sa balaan nga espiritu. Og nagapadayon ang mga alagad sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, wala ako'y mahimo. He said, surely the Lord God will do nothing, but He revealeth His secret unto His what? Servants, the prophet. Mao ni nga ang Ginoo mismo ingon siya, ang ako mga pulong dili ni angay nga matago, kay nga naman ako kini nga i-reveal ngadto sa mga propeta nga mao'y magasulat niini. So mapasalamat kita mga kaigsoon, ang ato lang mao ang pag tuon niini, tagaan nato og panahon ang pulong sa Ginoo, og kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga gisulat sa mga propeta nga ang Ginoo mismo mao'y nagmando niini mga kaigsuonan. Dili kini angay kaduha-duhaan, dili kini angayan nga ato nga ibaliwala lang, tungod kay kini nagahisgot kini sa pulong sa Ginoo, og mao ni maghatag nato og paglaom. Og nagapadayon ang alagad sa Ginoo. And God hath set some in the church. First, apostles, secondarily, prophets, thirdly, teachers, after that miracles, then gift of healing, helps, governments, diversities of thanks. Gayon ang alagad sa Ginoo nga kini makahimo kini sa pagpalig-on diha sa pagagamhanan sa Ginoo, bisan pa sa nagkalain-lain nga mga pinulungan, tungod kay siya magapili og mga apostolis, siya magapili og mga propeta og mga magtutudlo, o niya makita nato sa mao nga katingalahan nga ang Ginoo nagagamit niini aron ang iya pulong mamantala og ato masabtan mga kaigsuonan, mao kana ang ato nga pagtuon niini nga kagabihon mga igsuon. O nagapadayon ang alagad sa Ginoo, the Lord contained in the Old and New Testament. Without the Bible, we would be in total ignorance regarding both our origin and our what? Destiny. Kay kung wala ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, dili kita mahibalo o kung asa kita gikan, o kung asa pud kita padulong. So mura lang ta mga kaigsuonan, og tingali ang ato nga pag-alagad, ang ato pagkinabuhi dinhi nga kalibutan, kundi natutunan ang pulong sa Ginoo, makaingon ta asa ka tagikan, og ahaman ta padulong ani. Apan kung kita mga kaigsuonan magatuon niining espiritu sa tagna, pulong sa Ginoo nga gisulat dinhi sa balaan nga kasulatan mga kaigsuonan,
Bakaingon kita nga ang ato day kinabuhi ini kalibutan o dunay purpose ang Ginoo nato o sigurado ang ato padulngan kay nganuman ang pulong sa Ginoo gipadayag na daan kini pinaagi sa espiritu sa tagna nga iya gipadayag sa mga propeta nga nagsulat niining balaan nga kasulatan. O nagapadayon aduna di ay gikasukan sa yawa mga kaigsunan. Adunay gikapungtan niining utor sa sala mga kaigsunan. Busa nagapaingon gaingon ang pulong sa Ginoo. And the dragon was wroth with a woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Duna day gikapungtan ang yawa mga kaigsunan. Kining dragon mao kini ang utor sa sala, mao kini ang yawa mga kaigsunan. Mao kini ang karaan nga serpente nga mao ang naglingla sa pagpakasala, sa pagtukod sa Ginoo sa kalibutan. O unsay giingon dinhi, muadto siya aron sa pakig-away niining maong babae. Kung ako lang tagaan gamay og gamay nga pagpasabot, ang balaan nga kasulatan ni labi na des pinadayag, nagahisgot diha og duha ka babae. Babae nga nabilong sa kalibutan nga gadalag gyapon sa dagway sa pagtulunan. Apan ang kini nga babae nga gisgutan dinhi mga kaigsunan nga makig-away ang yawa, mao kini ang putli nga babae. Nganong putli siya igsoon nagabantay sa kasuguan sa Ginoo. Mga kaigsunan, nagabantay sa gugma sa Ginoo mo nang giingon ang Ginoo. Sa iya balaan nga kasulatan nga pinaagi sa gugma nato sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga ato tumanon ang iya kasuguan. Ikaduha mga kaigsunan, timaan niining mao nga putli nga iglesia nga mao kaliwat sa lin niini nga mga kaliwatan sa babae mao kining nagpanghimatuod diha kang Ginoong Hesus. Ato tunaan mga kaigsunan, unsa man kining testimony, unsa man kining paghimatuod ni Ginoong Hesus. Mao kining ang pinadayag 19 versikulo 10. Nagahisgot diri, the testimony of Jesus is the spirit of what? Prophecy. O ang pagpanghimatuod ni Ginoong Hesus, mao kana ang espiritu sa tagna mga kaigsunan. Mao na nga gusto sa Ginoo nga i-reveal ang iyaha nga gugma, i-reveal ang iyaha nga mensahe o gisulat kini mga kaigsunan diha sa espiritu sa tagna aron dili kita malingla sa buhat sa kaaway. So ato tunaan mga kaigsunan ang tinuod nga iglesia nga unsay kalahian hilabi na nining katapusan nga lakaw sa panahon. Aniya ang kalahian mga kaigsunan? Ato makita mga kaigsunan nga mao kining kalahian. Duha ka mo kaigsuon. Ang una dinhi, it keeps the commandments of God. Daghan karon mga pagtulunan mga kaigsunan, pero ang uban gireject na nila igsuon ang unsa man ang napulo ka sugo. Kining kasuguan sa Ginoo mao nang uban maingon sila nga adi na ta magbantay sa kasuguan sa Ginoo. Kay ngano man grasya naman ta karon, luwas na ta. Actually mga kaigsunan, kung nadawat na to ang gugma o ang grasya sa Ginoo mga kaigsunan, wala gid kanay contradict ngano man magasunod ang unsaman walay bikil kana sa iyang unsaman mga balaod mga kaigsunan. Mo na yun ang Ginoo, if you love me, keep my commandments. Makita nato na sa sinulat sa ni Juan mga kaigsunan. O ang ikaduha nga identification mga kaigsunan mao kining the church has the spirit of what? Prophecy. Ang iglesia nga salin mga kaigsunan kaliwat sa babae gikapungtan sa yawa igsoon mao kini nagatuon sa espiritu sa unsa man sa tagna. Mao kini ang gikapungtan sa yawa kay ngano man kay kun ato tunaan ang sinulat sa mga propeta mga kaigsunan magatultol kini kanato og mao kini ang magagwardya kanato nga dili kita makasala og maka-identify kita between right and what? Wrong. Evil and what? Kini ni ang righteousness. So, kung ato makita mga kaigsunan kining maong salin sa iglesia, salin nga iglesia mga kaliwat sa babae
nga pundok sa Ginoo mao kini laigsoon distinguishing marks mga kaigsunan. Number 1, it keeps the commandments of God. Ang ikaduha, and have the spirit of what? Prophecy. Kaya sa ato papagtuon kaniha nga ang isa nga the testimony of Jesus Christ is what? Is the spirit of prophecy. Matod pa sa pinadayag 12 versikulo 17. O nagapadayon diri mga kaigsuonan, adunay mga books, mga igsoon, mga libro nga ginatun-an sa mga katawhan sa Ginoo niining katapusan nga panahon nga nagasulti kining maong libro sa tinuod igsoon. Unya walay sinulat ani nga libro kini nga author mga kaigsuonan nga nagdaot sa balaang kasulatan hinuon. Ang balaan nga kasulatan iya kini nga kanunay ginaendurso nga moy ato tun-an og matod pa dinhi sa mga author gaingon siya, human agents are being trained and are using their inventive power to put in operation the most powerful machinery to wound and to kill. Testimonies, volume 8, page 50 mga kaigsan. Daghan karon gitagna na daan nga moabot ang mga panahon sa daghan sa panahon nga grabe mga invention, mga machinery. Apan kini day mga kaigsunan mao ni siya ang magadala sa pagsakit sa mga katawhan og naapoy mga linibo nga mga unsaman, mga kamatay nga mga hitabo. Tungod nini nga mga invention mga kaigsunan, gisulti na daan kana sa unsaman, sa mga alagad sa Ginoo. O nagapadayon din ni igsoon. Messages to the young people, page 89. We shall see troubles on all sides. Thousands of sheep will be hurled into the deeps of the sea. Navies will go down and human lives will be sacrificed by millions. Mga kaigsuonan. Tanaw na to igsoon kanang mga machinery nga mga invention mga kaigsuonan. No? Mga barko, unsa pa na ba, nagalupad sa kahanginan, nagadagan sa kadalanan, mga kaigsuonan. O, kanang mga gamit nga mga para pagkutlo sa kinabuhi sa tao, mga kaigsuonan. Invention ka na sa mga tao nga manggialamon, usad dinhi sa tawhanon, nga kaalam sa kalibutan, apan kini, gigamit ka na, nga daghan usad mga kinabuhi, nga unsa man, makalas mga kaigsuonan. So dili tangay nga mag-uol, di tangay nga malisang kay gipadayag naman daan kini sa alagad sa unsa man, alagad sa Ginoo. Og ang kini nga author mga kaigsuonan kun ato tun-an pagtuon maayo ang iya nga kinabuhi, wala siya sinulat mga kaigsuonan nganing kontradik, nganing alkontra sa balaan nga kasulatan. Ang tanan niya nga mga sinulat mga kaigsuonan nagahatod ngadto sa pagtuon sa balaang kasulatan og ang balaan nga kasulatan iyaha nga kanunay ginaendorso aron ang ngayan pagatun-an sa mga katawhan sa Ginoo og maoy magagiya og magamando kanato sa pagbantay og pagpahimangno kanato ilabi na nining lakaw niining katapusan nga kapanahonan. The end is near. The passage from the place to spread the truth will be soon be hid with dangers on the right hand and on the left hand. Mga kaigsuonan, gisulti na daan niining maong usa ka author nga moabot ang panahon nga makita nato ang mga kakuyaw dinhi sa ato wala o sa tuo nga bahin mga kaigsuonan. Everything will be placed to obstruct the way of the Lord's messenger. Makita nato mga kaigsuonan nga ang mga panghitabo sa panahon dili na gid nato malilong mga igsuon. Busa giendurso sa autor ang balaan nga kasulatan nga ato tun-an sa tanan niyang mga sinulat aron niya na kita mapahimangnuan og dili kita angay matlisang og dili kita angay matingala kung unsa na ang lakaw sa panahon nato karon mga kaigsuonan. Makita nato ang mga panghitabo sa panahon. Panghimatuod lamang kana nga ang balaan nga kasulatan tinuod og kining maong author mga kaigsuonan
nga nagsulat niini nga mga libro, naga-endorso siya nga kini tanan nga mga sinulat dinhi angayan nato nga pagatun-an ug angayan nato nga saligan ang Ginoo nga maoy naghatag og gahom aron nga kini masulat diha sa pagpahimangno alang sa iya mga katawhan. Ang Ginoo naga-guide niini mga kaigsuonan, naga-protect niini nga gift. It has been a powerful influence in keeping us from being carried away with fanaticism and false philosophies. Karon mga kaigsuonan, kung natutunan ang Balaang Kasulatan sa katapusan ng mga panahon, magagawas ang mga unsaman, mga tuhuan, mga bakak nga mga pagtulunan, mga kaigsuonan, nga muganoy sa tao pagpalayo diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Apan ang kini nga author nga nagsulat niining mga libro, mga kaigsuonan, kung basahon nato ang iya mga sinulat, makahatag nato og giya, maablihan ang ato kasing-kasing, ang ato unahuna magagiya ngadto sa pagtuon sa balaan nga kasulatan aron dili kita malimbungan ni ining mga lingla hilabi na ning katapusan nga lakaw sa panahon. Nagahatag siya og protection mga kaigsuonan, nagagiya through the gift of the spirit of prophecy. The Lord directed our leaders to launch and develop the various lines of activities that are now carried on successfully under the supervision of our established departments. Igsoon, ang ato nga church, ang iglesia sa Ginoo, nining salin nga iglesia, nining katapusan nga lakaw sa panahon, mga kaigsuonan. Tanan nato nga mga institusyon, sulod sa church, nining putli nga iglesia, mga kaigsuonan, gikasukan sa yawa, mao kining mga departamento nga kung ato tunan ang sinulat niining usa ka writer, mga kaigsuonan, iyahan na daan gisulat igsuon about sa lakaw sa panahon, pagpahibalo pinaagi sa mga pinatik. So naa kitay buhatan sa mga pinatik. Kanang ato mga pinatik, mga kaigsuonan, mukabir ka na sa tibuok kalibutan o gihubad ka na sa nagkalain-lain nga mga pinulungan og mao ka na ang ato ginadala ilabi na sa ato nga mga literature evangelist, sa ato nga mga bookman army, nga kung basahon ka na sa mga katawhan, makahibalo sila og unsay sulti sa Ginoo sa balaan nga espiritu, balaan nga kasulatan, kabahin sa lakaw sa panahon. Naa kitay medical nga mga institusyon, naa kitay health department, adunay hospitals, mga kaigsuonan, alang sa pagpanambal aron ang mga katawhan matabangan hilabi na sa pagkaplag sa maayong nga panglawas. Nakakitay educational system ang igsuonan, nakakitay mga elementary, daw nakitay mga high schools, paingon igsuon sa college, mga colleges and what? Universities, mga igsuon. O niya ang coverage niya na mga kaigsuonan, dili lang sa usa ka nasod, kundi sa tibuok kalibutan, tungod kay ginadala nga mensahe niini mga kaigsuonan, mao man ang saturation sa pamatuod sa testimonya ni Ginoong Hesus nga mao ang mensahe sa kaluwasan sa iya nga gi-offer nga gugma nga gidala niini nga church nga ang identity ni ana mao ang pagbantay sa kasuguan sa Ginoo og unsa man kining nagapanghimatuod kang Ginoong Hesus og kanang iya nga gugma nga gipadayag nato mao kana ang ginadala niini nga church sa mga kaigsuonan pinaagi sa ato pagtuo og pagbuhat ingon nga kita tinawag diha sa buluhaton sa Ginoo. Mao kana ang buluhaton sulod sa iglesia niining salin nga mga katawhan sa Ginoo nga gikapungtan sa yawa, kaliwat sa babae nga maoy nagadala sa tinuod gayod nga pagtulunan. Og nagapadayon sa the Lord has given abundant counsel in the spirit of prophecy, writings concerning the proper conduct of our conference and our institutional work.
Ang Ginoo mao'y nagahatag niini og kaalam, mao'y nagahatag og kininiyang giya aron kining ato nga mga buhatan gikan dinhi sa konferensya paingon dito sa ato sa union, paingon sa division o sa tibuok kalibutan. Nagakahiusa kita mga kaigsunan og daghan kini mga gaway nga nagadala sa mensahe tungod kay ang purpose niya na mga kaigsunan madasig kita sa pag-alagad, malig-on kita sa pagpangalagad og nagadala kita sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa katawhan kay isa kana sa mga distinguishing mark sa mga katawhan sa Ginoo sa lin nga iglesia nga nagapabilin nga unsaman nagadala sa tinuod nga pagtulunan og sa pagdala sa mensahe. Og nagapadayon ang alagad sa Ginoo. This precious gift has been used by the Lord to steer us in action when things were going slow and hard. Igsoon sa pagsugod sa buhat, gipakita na daan sa Ginoo niining usa ka author nga mao si Mrs. Ellen G. White. Mga kaigsuonan nga moagi kini nga church og daghan kaayo nga mga pagsulay. Apan gipakita kaniya nga in spite of all this hardship, in spite sa tanan nga mga obstacles nga daw gani ang ato nga mga pioneers sa church kaniadto the Seventh-day Adventist daw almost na nila isira mga kaigsuonan na adri. Our method for spreading spiritual truth are often too limited and require constant improvement. We are urged to continually innovate our outreach, act with faith in God's command to go forward and trust that He will ensure our success. Mga kaigsunan, mao ka nang gisulat diha. Nga naman, daghan kini og mga giagian nga mga pagsulay. Apan tungod kay gipakita dadaan sa Ginoo nga dili kita angay magol, di kita angay mabalaka, ang nagkahiusa kita pinaagi sa pagtuo unya ang command sa Ginoo, go forward. O magasalig kita kaniya og ang Ginoo maghatag og sakis. Og ato tanawon karon mga kaigsunan nga ato coverage nga gihatag sa Ginoo sa panalangin niining remnant church, niining salin nga iglesia nga nagadala sa tinuod nga pagtulunan ang ato mensahe musulod kini sa tibuok gayud nga saman kalibutan. O nagapadayon she sought to lift up Christ and to call upon old and young, rich and poor, to concentrate their all to Him. Under God, she exerted a mighty influence in molding the spiritual life of the movement for God. Gusto sa Ginoo nga kita dai magatuon siya balaan nga mga pulong aron niya na ang ato nga pagbuhat aduna kitay influensya nga ang magamold niini mao gayud ang espirituhanon nga kinabuhi aron pagpauswag diha sa buluhaton sa Ginoo. O nagapadayon ang usa ka author nga maoy isa nga gigamit sa Ginoo sa paghatag pagpakita sa pananaw nagaingon siya, the spirit of prophecy writings are not in addition to the Bible. Dili ni siya mo ipuli sa balang kasulatan rather than means in the hands of God to lead us to the Bible. Apan kini gigamit sa Ginoo nga mga sinulat nga ang nagsulat niini mao si Mrs. Ellen G. White aron nga ang mga katawhan nga magabasa niini mga alagad sa Ginoo, mga pinili sa Ginoo, mao'y magaganoy kanato ngadto sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Regarding this, Sister White says, little heed is given to the Bible and the Lord has given lesser light to lead men and women to greater light. Kini di ay mga sinulat ni Miss Ellen G. White, mga kaigsunan, mao kini ang gamay nga kahayag nga magatultol kanato sa pagtuon ngadto sa dako nga kahayag nga mao kana ang balaan nga kasulatan. Muna kun ato tunan ang mga sinulat ni Ellen G. White, mga kaigsuonan, wala gyud kini bikil ug wala kini kontradik sa balaan nga kasulatan kay ang tanan niya nga mga sinulat nag-endorso kun ato kini tun-an, nag-endorso, nag-auhag kanato sa pagtuon sa pulong sa Ginoo pinaagi sa pag-ukab sa balaan nga kasulatan, which is what? The Bible. O nagapadayon ang alagad sa Ginoo. Thus,
light was given that help us to understand the scripture in regards to Christ, His mission and His priesthood. A line of truth extending from the time to the time when we shall enter the city of God was made plain to me, and I give to others the instruction to the Lord had given me. Mo nay mutultol nato mga kaigsuonan hangtod nga kitaon niya balikan sa Ginoo hanto didto sa unsaman syudad nga gipreparar sa Ginoo sa mga katawhan nga balaan. Kay nagapuyo kita niining mahugaw, mangit-ngit nga kalibutan sa sala apan sa diha nga kita magabasa niining sinulat sa mga propeta sa Ginoo. Labi na ni mga sinulat sa libro ni Mrs. Ellen G. White, mga kaigsuonan, tultulan daay kita o giyahan kita sa pagtuon, pagyod ni anang dako nga kahayag nga mao ang balaan nga kasulatan. O giendurso kini sa mao nga author, mga kaigsuonan. O nagapaday, the great burden that rested upon the heart of Sister White at all times was to lead us to the Bible and its author. Mao kini ang iya gibati sulod sa iyang kasing-kasing mga kaigsuonan. Ang kini nga author igsoon ang iyahang sinulat mao ang pag-endurso sa mga magbabasa sa libro nga gitugahan siya sa Ginoo niini aron ang mao nga libro magagiya kanato sa pagtuon ngadto sa balaan nga kasulatan. In her numerous books and in thousands of articles she wrote for our papers, she always sought to encourage old and young to study the Word of God and to faithfully follow its precepts and counsels. Gusto sa magsusulat nga kini nga mga pulong matun-an sa mga katawhan sa Ginoo aron ang mga katawhan sa Ginoo magiyahan sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. O ang ato igsoon nga teksto nga nagapahimangno kanato nagaingon ang Ginoo. He said, surely the Lord will do nothing, but He revealeth His secret unto His servants, the prophet. I hope mga kaigsuonan kung mga katawhan diin man kamo nining kagabihon ang Ginoo magapanalangin diha kaninyo ang kining gisulat sa Espiritu sa tagna nga angayan sa Ginoo nga ato pagatun-an dili kita angay malisang kay kun ato kini palaluman pagtuon ang lakaw sa panahon nagakasibo na nga dili madugay mobalik na ang Ginoo o gisulti na daan kini sa Espiritu sa tagda nga mao kini ang talanawon senaryos kalibutan sa diha nga ang Ginoo hapit na magabalik. Daghang salamat sa ngalan sa Spirit of Prophecy Department of Southwestern Philippine Union Conference. Kami nang hinaot pinaagi sa gahom sa Ginoo nga panalanginan kitang tanan maandam kita sa pagbalik sino magampo kita mga kaigsuonan. Ginoo ini nga kagabihon, salamat sa imo balaan nga mga pulong nga may maghatod kanamo sa paglakaw nga matinumanon ug magatuon sa imo balaan nga mga pulong. Salamat sa sinulat sa mga propeta nagapahimangno kanamo ang Espiritu sa tagna nga kami mangandam sa pagbalik ug salamat usad ni Mrs. Ellen G. White nga imo gitugahan sa pagsulat niini nga mga libro ug kun amo kini basahon endurso kini kanamo magagiya kini kanamo nga magabasa kami niyan ang dako nga kahayag nga mao ang balaan nga kasulatan og mahibalo kami sa lakaw sa panahon og malig-on kami sa pag-alagad og magabuhat kami sa imong sa pagdalaw sa pagsangyaw sa maayong balita kay mao kini ang imo nga testimonyo nga gusto maabot sa mga katawan sa imong kalibutan sa imo gugma sa gasa sa kaluwasan sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Ginoo nga kami maandam sa pagpuyo niya ng langiton nga puluyanan sa mga nilinuwas sa imo nagyud nga pagbalik imo ganti sa imo mga katawan. Salamat nga ikaw magapanalangin sa mga viewers sa naning kagabihon. Nalangini kami nga tanan sa pagtuon sa imo balaan nga mga pulong kay amo nagipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.